exam na namo karong sunod semana. Di ko magtuon. Ibaw kung giyahan ko sa Ginoo ngayon mga pulong nga kung nakulangan og kaalam tagaan niya. Diyos lamian na po. Buwan ba kay birthday? Kan kay birthday, kan kay okasyon. Ano po baboy, tun, karne, uwil-uwil. Kira na. Bahala o. Bawalan o struktur. Kaya nga mampulong sige no nga. Jesus ang kong tig-ayo. Yang magkil sa akong mga sakit. Agoy. Delikado kaya nga doktrina igsuon. Sakto man ang musalig kas Ginoo. Pero ayaw po nang magsalig lang sa Ginoo kanunay na kay buhaton. Ano man ang pag-eskwela na magtuon. Mugiya si Lord nimo sa imo ang magtuon o sa tumatag-al nimo sa dang mag-exam na ka. Okay? Sa imo nga health dapat po makamping ka. Pwede nga salig sa Ginoo nga ayuhon kaniya. Ikaw kagatiman, dili na mao. Madaot ka na igsuon. Mga to, suko na kay kasakuan. God bless. Ang ting igsuon.